Ito lang gray. Pwede ko maglaksi doon Oh. Pwede? Ayaw. Wala, hindi ko na notebook. Katong notebook na gamay. So, Isa raw ka po? sige, isa lang. Everything starts with a dream. So karon buhato na to. Magpunta Pinoy henyo. Pinoy henyo na. May mga pandere or mga milpin. Pinoy henyo ay ano dres sa mga Sige. I-close mo ng... Saan yung restaurant? Gila. Pinoy henyo ta ha. Sulat na to. Pag ko ingon, isa ra kabuk ang laksiun sa kung... Duhang good kay. Nanong ka naman yung mga ikuha na may pinuhin yung app. Di mo gaya namin na ako dali sa mga. Ayaw kayo dako Gawin yun. Wala. Pila ka round? Ha? Pila ka round? 2 rounds. 2 rounds ra? 4. Ako magsulat pag makatsamba ka. Pag makatsamba ka. Duha mo ha, duha ko Ha? Or Duha. pag madaog ko. Dili anak. Ay, hatag G's ha. Sige no. Bati kayo ng G's. Dapat pag makadaog ko, palitan ko mo Jordan. Pag di ka makadaog, ako. Unsa daw? Unsa oy? Pag makadaog ka, Pag makadaog ko, tagaan ko ni mo Jordan. Dili. sundon mo tanan akong gusto sa isa ka semana. Bisag unsa nga gusto nako. Oh. Pag makadaog ka, Jordan, palit dayon. Sige go. Upat ka round. So, dapat the best of 4. Sulat ko dili ha. The highest score. Ngano, ikaw man ang musulat. Kaya ako may butang, ikaw may butang. Sige. So, duha po din mo ha. Oo. Sige go. Para Kung matag-anan na ako, kay ako ang point. Pag di na matag-anan, ako ang point. Kami na bawang kategory kay Bisag unsa? tao, bagay, hayop, ug lugar. Sige. Tao, bagay, hayop, lugar. Sige go. Magkanang bisod kay ako abay. Padali, dugay kayo. Ano mo RD eh? Jordan ha, ditso ha. Ready na ka? Ako ang ano? Oo. Sige. Ako gunat. English or Tagalog? Ha? Kita. Sige. Linggo lang ako sa. Ano sa mani? Na? Sige. Paminus ako. Ako. Gamay na pala ito. Higit ba? Yeah. English Tagalog. Ha? English Tagalog. Tangang timer. Wala timer ay. Sama din na ako Kung yung timer. mataganan na dayon, ayaw wala timer ay. Saan man timer ay. Pag mo yung di naging kaya, Oo, kanan. again. English Tagalog. Ha? English Tagalog.
Bisaya. Pwede. English. Pwede. Ha? Pwede. Unsa pwede English? Bisaya. Hindi. Tagalog. Pwede. English. Pwede. Chinese. Oo. Chinese? Chinese. Japanese. Hindi. Korean. Hindi. Tao. Hindi. Bagay. Oo. Bag. Hindi. Door. Ha? Door. Hindi. Bagay. Oo. Nasa bahay. Pwede. Nasa loob ng kwarto. Pwede. Nasa loob ng cabinet. Pwede. Toothbrush. Hindi. Toothpaste. Hindi. Ginagamit sa pagtulog. Hindi. Ginagamit sa pagligo. Hindi. Nakakain. Hindi. Bagay na. Kakain. Wala, oo. Sorry, pagkaon. Bagay mo na iyak. Tao din ng pagkaon. Hindi. Wala, sige, kana na. Sapatos. Hindi. Shoes. Hindi. Jordan. Hindi. Buhok. Hindi. Nakikita sa kusina. Hindi. Nakikita sa banyo. Hindi. Nakikita sa sala. Pwede. Nakikita sa bedroom. Pwede. Unan. Hindi. Bed. Hindi. Sofa. Hindi. Komot. Hindi. Pillow. Hindi. Nagagamit araw-araw. Pwede. Kasi pwede eh. Pwede. Nagagamit araw-araw. Pwede. TV. Hindi. Speaker. Hindi. Wala na. Dili. Wala. Antod sa wala ko nang give up. Give up na. Wala give up pa eh. Okay, kasanan. After dami. Flag. Hindi. Notebook. Hindi. Pencil. Hindi. Papel. Paper. Hindi. Book. Hindi. Malaki. Pwede. Malaki pa sa plato. Hindi. Malaki pa sa butones. Oh. Maliit pa sa butones. Hindi. Malaki pa sa bag. Hindi. Malaki pa sa pencil. Oh. Malaki pa sa pencil. Ayaw! Yan, dito. Hanger. Hindi. Damit. Hindi. Wala na eh. Daog na ko. Ayaw mo na daog-daog. Dugay. Ang roll kay dili mo. Diyan ka mag-ugma na ni. Balak. Nagkuhan ko. Dapat Perfume. Hindi. Dapat namin na yung time. Wala. Vase. Hindi. Flower. Hindi. Relo. Hindi. Watch. Hindi. Sinusuot ng tao. Hindi. Ginagamit sa pagkukumpuni. Hindi. Ginagamit sa pagbabasa. Hindi. Pwede. Glass. Hindi. Glasses. Hindi. Ginagamit sa mga bata. Pwede. Sa mga infant. Hindi. Toys. Hindi. Socks. Hindi. Damit. Hindi. Wala na. Hindi hapta ko ano. Dili. Ginagamit ng tao. Pwede. Sinusuot. Hindi. Rice cooker. Hindi. Lamesa. Hindi. Pencil case. Hindi. Ginagamit sa school.
Oo, pwede. Oo. Oo. Wala na eh. Sa day. Bigyan na kayo. Mark! Hash! Tol. Ginagamit nila sa bata. Pwede. Ako, pwede. Wala na daw, nako. Wala na yung daghan kong istorya. Diyan, daog na ka, is bagong takaw, wala pa gani. Ako na po. Delay ka na. Pag Dili. delay, isa ka ron. Ha? Isa ka ron. Pag di ko katagaan gapon, di, wala yung daog. Sige. Ay, tana, dito ka. Dako Mana? Ay, tanaw. I-close ang eyes. Ayaw. I-close ang eyes. Close nga ko. I-close gani ka na. Makita na ako. Dali ka. Naka-close din eh. Makita na ako naka. Hindi na ako gani. Oh. Sige. Sige. Hindi ko magtanaw. Yeah. Mana? Bagay kaya yung taganan na gamit na. Tao, bagay, hayop. Lisod ka dito. Tao, bagay, hayop. Asab. Tao, Hindi. bagay, hayop. Oo. Hayop. Hindi. Oo na hindi. Hindi gani. Bagay siya. Bagay. Oo. Collectibles. Hindi. Punta na po sa language. English. Hindi. Chinese. Hindi. Japanese. Hindi. Korean. Hindi. Bisaya. Oo. Bisaya. Oo. Bagay. Oo. Ayaw tanaw. Wala ka na Kasi makikita. kita. Ako man din ako moto na yung Sudden Drawer King. Bot. Hindi. B. Hindi. C. Hindi. D. Hindi. E. Hindi. L. Hindi. M. Hindi. N. O. Hindi. P. Q. Nanang L ka dun, Soy? E. Hindi. C. D. Yan, ikaw ba naman? Grandong wala na. Ito ba? A. B. Hindi. C. D. Hindi. E. F. G. G. Hindi. H. H. Hindi. I. Hindi. J. Hindi. K. Kugmo. Bagay. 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 Makita sa bahay. Pwede. Kita sa tao. Oo. Kalungat. Hindi. Bisaya. Bisaya? Magbuang. Kurukong. Makikita sa balat ng tao. Oo. Kigwa. Hindi. Kamote. Hindi. Kasi kamot. Kamay. Hindi. Kamot. Hindi. Bagay. Carsones. Hindi. Kamyas. Hindi. Kinakain. Hindi. Sinusuot. Hindi. Hinuhubad. Hindi. Nasa part ng katawan. Oo. Nasa ulo. Pwede. Pwede. Sa lawas. Pwede. Sa tanang katawan. Pwede. Bagay? Mr. Builder K. Kibot. Pwede na kibot sa mga. Kon. Kiki. Hindi. Hindi. Sa'yo na kayo, di ka balo. 3 words, 1 word. Grabe naman yan. So, bago na daga. Mabot. 1 word. 1 word. Grabe na kay clue, malamig yun. Nasa, Ayos, tanaw-tanaw doon na, tarong mo. nagtanong ako Kim. Hindi. Muta. Hindi. Nasa makita. Kay, muta. Ay, sa kanya yun. Nasa.
king. Sus! Di yung mag-picture. Hindi. Kuto. Hindi. Kuto. Na-address sa part ng katawan. Oo. Makikita sa ulo. Oo. Pwede. Sa naong. Pwede. Sa likod. Pwede. Pwede. Ah. Simple. Kugan. Pasay kugan, oy. Hala, di ka turon sa kugan. Mataka. Di na ko.